So no, for today's video, atong pag-istoryahan kabahay niining kalag-kalag nini karon nga season na to. Atong pag-isgutan ang kabahay niini kung unsa gayud ang tinuod nga kahulugan niining kalag-kalag adlaw sa mga kalag nga gitawag na sa English og All Souls Day karon nga mga season mga igsuon. Atong pag-isgutan mga igsuon ug atong tan-awon kung biblikal magikining kalag-kalag ato magikining mabasa sa Biblia mga igsuon. Daghang mga tao nga nakasabot na ani ug daghan sa mga tao mga igsuon nga wala sad kasabot ug unsa gid ang kahulugan nining kalag-kalag. Sa unang panahon sa minister pa ko, aduna ko'y ka istorya nga usa ka pare nga matod pa niya daghan kuno nga mga tao nga wa gyud kuno kasabot sa kalag-kalag kun unsa gyoy meaning niini. Matod pa niya nga okay ra kuno nga moadto kag sementeryo nga moduaw ka sa imong nga nimpanaw nga pamilya, moduaw ka ngadto magdakag mga bulak. Pero matod pa niya sayop kuno kining muhalad ka og mga pagkaon ngadto sa sementeryo. Matod pa niya wala na jud kuno kalag nga mobalik pa, wala na kuno kalag nga mukaon pa. Matod pa niya atong pare nga akong ka istorya kay nakahinumdum ko ato nga time nga aduna may blessingan nga patay ba ngadto sa usa ka balay nga matod pa niya sa iyaha nga humili ato nga time nga aduna may benisyonan nga usa ka patay. Ingon siya nga bisan pa kuno pila pa kuno ka drum nga holy water ibubo niadto nga patay kung ang binuhatan kuno sa buhi pa dili matarong, dili na jud kuno to siya maluwas. Matod pa niya nga wala na jud kunoy pulos, useless ra kuno ang holy water ibubo natong tawhana kung sa buhi pa siya dili matarong ang iyang buhat. Kay matod pa niya wala jud kunoy kalag nga mobalik pa dinhi sa mga buhi. Mabasa na diha sa Ecclesiastes 9:5 ngadto sa 6. Kay matod pa dinha nga kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga patay wala sila manghibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan mahanaw. Ug matod pa sa 6 nga wala na sila mahibalo sa bisan unsa pa nga mga panghitabo sa kalibutan sa ilalom kuno sa adlaw. Matod pa sa bersikulo 6 kini nagpasabot lang nga wala na gikalag nga mobalik pa, samar kag natulog ba wala na ka mahibalo sa bisan unsa pa yung mga panghitabo. Matod pa sa kapare nga sayop kuno ka ng pagtuo nga muhalad ka kay mobalik ang kalag aron hiusa sa iyang pamilya ug mao to muhalad ka sa iyang mga paborito nga mga pagkaon. So sayop kuno ng pagtuo kay ang mga kalag dili na kuno na mobalik pagyud kay ipapahulay na sila sa Dios. Matod pa sa Revelation o Pinadayag 14:13 nga nagaingon ug nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagingon, isulat kini bulahan ang mamatay nga sukad karon nangamatay diha sa Ginoo. Bulahan gayud nagaingon ang espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanila. So gipapahulay sila sa Ginoo sila paghago. So dili sila pwede buhian. So makalag dili na pwede gid buhian sa Ginoo, dili na pwede mo balik kay gipapahulay sila sa Dios sila ang paghago. Bulahan kuno ang nangamatay nga sukad karon nangamatay di sa Ginoo kay sila makapahulay na silang paghago. So doon na sila nahimutangan, doon na sila lugar nga adto papahulayon sa Dios ang mga kalag. So dili pwede sila mobalik bisan unsa pa nga panahon. So sayop ang pagtuo nga mobalik ang kalag sa panahon sa November 1. So sayop na siya mga igsoon. So mao na no ang kinatibukan nga kahulugan sa kalag-kalag nga ato gyud nga gipasikat sa Biblia gyud mga igsoon. Busa ikaw nga wala mahibalo unya karon mahibalo na, pasalamati ang Ginoo igsoon.